Contingent number 2, Maalamong Pundok sa Kabatan-onang Lungsoranon of Minglanilla Science High School. Ang Ebanghelyo karon nagpahinumdum sa ikatulong nga sugo sa Dios. Hinumdumi ug balaana ang adlawng ipapahulay. Makaguol gayud ng kasagaran sa mga nalimba kay ang mga ginikanan ug mga apuhan. Ang dakong pangutana, asa ang mga kabatan-unan? Usahay! Simula ka? Usahay, kung may okasyon. Usahay, o masakit ko? Usahay, huwag na i-exam. Usahay, huwag na problema. Lord, kasira ako. Kailan kasira ako? Wala sila nasayod sa ilang kibuhan. Diyos ko, bantayan niyo po ang aking pamilya. Ilayo mo po kami sa mga sakit at mga sakuna. Ginoo, pakalmaha akong hula-hula. Pahupaya akong kabilaka. Uyihatag ang imong kalinaw. Lord, I pray to receive good grades so I can graduate and fulfill my dreams. Lord, pasaylo ako. Kay makainom dumargid ko nimo kung na ako'y gikinahanglan.
Contingent number 2, Maalamong Pundok sa Kabatan-onang Lungsoranon of Minglanilla Science High School.